iyakan. Huwag kailangan tumawag sa kanya. Siya ang kasagutan, magpatilan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa. Sa'yo tunay na kagalakan. Mababayan ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Welcome sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Good evening sa Matagusa. Ayaw nga pagpaminaw, ayaw pagikuban, dalay ko ng Diyos nga magpanalangin na usab sa ato ang Matagusa na to kakinabuhi. Dalay ko ng Diyos nga maoy magkapanulti na usab sa ato karong panag-uban. Mayo nga gabi og happy watching sa tanan. Kay saya-saya, kay ganda-ganda. Sa gihapon ng mga igsoon ato mga pagdasi nga ato ning i-share ngadto sa ato nga kaila, higala, i-share ni nga mga igsoon ngadto sa imong pamilya. Ilabi na mga kaigsoonan sa ato karong hisgutan ang pagkamalipayon. Unsaon aron ang imong pamilya magmalipayon? Unsa may mga pamaagi nga gibilin sa Dios dihas Biblia nga maoy angay natong subayon aron ang atong pamilya magmalipayon. Og usas mga nanginahanglan ni ini maong mga mensahe, ikaw ug ang imong pamilya. Mayo nga pakikuban ni Brother Hiner Silva, ni Brother Eric Veralio Kumargo. Mayo nga gabi ini mo diha, Brad Eric. Malipayon nga kagabihon, Pastor. Amen, amen. Alay ko ng Diyos. Salamat kayo sa inyong nga kinabuhi. I-share lang yun mga kaigsuonan ang ato nga programa aron daghan makadungog, dagang masayod sa pamaagi sa Ginoo unsaon aron ang pamilya magmalipayon. Mayo nga pagpaminaw ni Sister Dimple Iskarstein nga nanuka diha sa Norway. Good evening diha sa Norway. Mga unsa ka arong usaha diha sa Sweden kay good afternoon. Good afternoon sa tanan nga namuyo diha sa Sweden. Ang Dios magpanalangin. Palihog i-share lang yun ang ato nga programa aron dali latang magsugod mga kaigsuonan. Kay mas nindot mga kaigsuonan nga ang tanan makadungog sa pulong sa Dios. Walay usa nga matarong kay ang tanan nakasala. Sa buhat kita mamatarong aron kita mamaluwas.
Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa tanan nakatune in ha. Og dunay kadasig diha sa pag-share sa pagpaambit nini ngadto sa atong mga kaigala labi na sa pamilya. Medyo mga kaigsunan sa ako aron nga nahimutangan mga kaigsunan medyo pagaw. Tungod kay ganina perting inita. Gikuyogan ako ang mga women's ministry, mga marriage ladies, mga kaigsunan nga naghiusa, nagbanding sila once a month mga igsuon. Niya kinahanglan nga mukuyog yun ko kay wa may makadrive pod nila. O niya dalaygon ang Dios mga kaigsuon nga ako nakita ang pag-uban sa Dios o akong nabati ang presensya sa Dios sa mga kaigsuonan atong kababayan diri sa atong simbahan. Good evening ni Jujeline Bainites Arcas. Good evening Pastor. May gabi ninyo diha. Kumusta mo? Asa mo diha nanukad Sister Jujeline? Si Kuni Didios Wiko. Evening Pastor watching in Egypt. Kumusta man ka diha sa Egypt? Usas mga bantugan nga nasod sa panahon ni Jose mga igsoon ko sino. Paki-share lang yun sa atong programa. Mayo nga pakiguban. Good evening ni Sister Violio nga nanuka diha sa Korea. Kini Sister Violio mga kigsunan ang iyang ngalan diri. Dili gyud ako mabasa pero ang hitsura labaw pas mabasa. Salamat kayo Sister Violi nga nakiguban na usab ka sa atong programa. Ang Dios magpanalangin kanimo. Kumusta na ka diha sa South Korea? Paki-share mga kaigsunan. Ang inyong trabaho ang maura gyud ang pagpaminaw, pagpamati o pag-share sa programa nga ato karong na diin ta karon naghiusa. Mayo nga pakiguban. Mayo nga pakiguban o good evening ni Sister Maricel Henriksen nga nanuka diha sa Sweden. Good evening nimo pag-usap diha Sister Maricel. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Ang tanan ginalista na sa buhat sa libros mga buhat mga kaigsunan. Akong gipasalamatan ang Dios mga kaigsunan kay sa miagi nga live nato dunay gihikap ang Dios aron sa pagtagbo, pagtubag sa gikinahanglan sa atong FM radio. To God be the glory. Thank you Lord mga kaigsunan. Mutikang ron sunod semana, siguro sunod semana wala na kay ko'y live kay mga basig duha tulo ka adlaw ko sa Negros o duha ka adlaw kay amo man ang first tip namo nga buhaton among i-search ang area kung doon na ba'y bakante nga frequency amo anang tuon ang tanhay with Pastor Kim Ryan Makasaol nga maoy gihatagan si Ginoo usab kasing-kasing mga igsoon. Muna nga talaygon ang Dios, siya mo'y nasayod siya nakakita sa kasing-kasing nga naghatag ug nagprovide sa gikinahanglan sa atong Radio FM. Ingon ang Biblia bulahan ang naghatag sa nagdawat. Ingon pagyod ang si Haring Solomon mga kaigsuonan. Daghan kay mga tao nga walay hunong sa paghatag, dili magpugong-pugong sa paghatag. Kabalo ba mo mga kaigsuonan usahay tungod sa pagkamahinatagon ang katong gihatagan mauna mo pugong. Ano man doon na mo yung mga tao sa gihatagan mga kaigsuonan murag ma-personalize, ma-personal na bitaw, murag masina mga kaigsuonan. Amo na nga maluoy pud taon ta sa mga naikasing-kasing nga mahinatagon. Maluoy na lang yun ta mga kaigsuonan. Muna nga dalaygon ang Dios nga nagbutang sa atong kasing-kasing nga sa panahon nga muhat na ay nahikapon ang Dios nga mga igsuon nga muhatag mga kaigsuonan. Gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing nga kinahanglan gyud nga pangayoon nato kanunay sa Ginoo nga kabalutang moambing nga dili maabusaran ang pagkamaayo sa Ginoo nga naas kasing-kasing sa mga tao. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw sa tanang nakatune in o nakasunod na ni Brother Albert Biscayno. Maayong gabi Pastor, salamat sa adlaw, makabati na pud mi sa pulong sa Ginoo. Pulong Mulok, South Cotabato.
Maayong gabi. I declare blessing diha sa South Cotabato. Si John Lee Amorganda, good evening Pastor, watching in Iloilo City. Magandang gabi sa iyo dyan. Maayong gabi sa inyo dyan. God bless John Lee. Kumusta? Ang Diyos magpanalangin. I declare blessing diha sa atong kaigsuonan diha sa Iloilo. Dalaygon ang Diyos mga kaigsuonan. Ang atong Dios labaw sa tanan, siya ang nakakita og nasayod sa matag-usan nato kahuna-huna kasing-kasing. Mayo nga pakig-uban ni Jujilin Benitez, di ako sa Las Piñas City, Pastor, gatrabaho ko. Tig-unsa nimo ang mga Benitez, si Rico Benitez. Basig murag nakaila ka ni Rico Benitez. Ako nang classmate nga nagpuyo na siya sa Nagba, dool sa Nagba. Nalimot na ko sa iyahang ipuyan. Rico Benitez nga kauban sa nako nga trabaho diha sa Paranaque sa unang panahon. Si Rachel Aligado Rivera, di Pastor, maayong gabi sa ninyo. I declare blessing. Unya pa ka-share mga kingsunan ng atong programa. Ang inirog yung trabaho mao ang pag-share o pagpaminaw o pag-take sa mga mensahe ni Lord. Palaygon ang Dios mga kaigsunan nga ang mga gikinahanglan gitagbo sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa gugma sa iyahang mga plano nga kanunay niyang gisuplayan. Good evening Pastor, watching from Tagum. Silin Magante, good evening diha sa Tagum. I declare blessing in Jesus name. Si Joy Bastatas Roma, good evening Pastor Gideon. Maayong gabi isa ninyo diha. Si Geraldine Mark Anthony Ibanez og si Nerv Alim Alintipad, watching live diri sa Saudi Arabia. Pastor, kumusta mo diha sa Saudi Arabia? Ang Dios magpanalangin ninyo diha sa Middle East. I declare nga ang Dios magauban, magaproteksyon ug labaw sa tanan iyang ampingan. Gika ni Rachel, salamat sa alert Pastor, sayo lagi ang tulong sa Ginoo karon. Salamat Lord, dalaygon ang Ginoo Pastor. Amen, dalaygon ang Dios. Sayo ra ko mga kaigsunan kay medyo kuan gyud ang akong lawas kanang nindot siya pahuway o niya ang ako ang espiritu mo nang kinahanglan siyang i-balance. Ang espiritu matod pa ni ni Jesus, andam ang espiritu pero weak naman ang lawas. Pero salamat sa Ginoo nga ang Dios maghatag kusog aron mahatod ang mga mensahe sa Ginoo sa matag-usan nato kakasing-kasing. Ilabi na sa mga pamilya ang atong mga kaigsunan diha kang Kristo Jesus. Si Angela, maayong gabi Pastor og sa tanang kaigsunan, dalaygon ang Dios. Watching live diri sa Saudi Arabia, gikan ni Nerv Alintipad. Kumusta mo diha? Mga igsuon ko sa Ginoo. Si Velma Alipaw, maayong gabi Pastor, God bless. Maayong gabi God bless. I declare blessing. Gikan ni Madel Palomar, Day Madel, kumusta mo diha? Nara mo sa Punglo. Karong simunahon na muanha ko sa Balok, Punglo, kay mag-search mig frequency para makatukod tag FM radio alang sa kaluwasan sa mga tao. Si Geraldine, maayong gabi Pastor og sa tanan kong kaigsuonan, watching from Lower South Hills, Tisa. Kumusta mo diha day? Andy Pitugo, maayong gabi Pastor, pwede maka-request song balaan ako. Salamat Pastor, God bless you more.
Mayong gabi, Pastor, gikan ni Mark Artaho. Mayong gabi, isa ninyo. Mayong good evening, Pastor. Pasalamat ko sa Ginoo tungod sa pagkamaayo niya sa akong kinabuhi. Bisan pa sa kusog, maayong panglawas, kininhawa. Salamat kaayo sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Mo request kog song, Pastor. Imo ang himaya. Salamat sa pagbasa, Pastor. Watching from Cebu City, Chongwa Hospital. Gikan ni Picor Dakal Willie. Kay asam ka dapit diha sa Chongwa nagyo kasod. Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin. Atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang awit makalangit balaan ako. Shout out sa akong pamilya diha sa Las Navas, Prosperida, Agusan del Sur. Good evening sa tanan natong mga kaigsunan diha sa Agusan del Sur. Watching live diri sa Saudi, salamat kayo. Si Mark matud pa watching here in Calatrava, Negros Occidental. Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin. Mayong gabi, good evening ni Sister Sharon. Nga ka diha sa Sweden, good evening ni mo diha sis. Si Alberto Bernabe, good evening Pastor, God is God. God bless po sa lahat. Amen, amen. Si Luisa Vertudaso, mayong gabi Pastor og sa tanang nagsunod ning programa. God bless ka natong tanan. Watching from Bohol. Maadyong jabi ija. Kumbot siya naman ng putig tijan. Putig tiyan nga baboy. Baboy nga putig tijan. Matwa na ni Pastor Art mga kaigsuonan. Taga Bohol man si Pastor Art. Muana dahil siya sa ang mga suking tigpaminaw sa unang kanin sa programa sa Lama Radio. May nga din sa maayong gabi mga taga Bohol. Kay nomdom ra ko mga kaigsuonan. Kumusta na kuno ang baboy putig tijan? Manay mga pinulungan mga kaigsuonan nga dili kay nako masuon. Si Sister Nora Sharon Sintina, good evening Pastor, mga viewers nga kanunay nag-uban ka nato. Si Lord, amen. Si Bibski Sabino Dumasin, maayong gabi Pastor, watching from Qatar. Kumusta mo diha sa Qatar? I declare blessing diha sa Qatar. Okay, salamat kayo ni Brother Fidel Lopez Broca. Mayong gabi, Pastor. Siya Bibi Hayati Ya Ombre. God bless, Pastor. Ora man ni katong drama diha sa TV mga kaigsuonan, mga ombre. Okay, salamat kayo. Si Agnes Bonggak Balabat. Good evening, Pastor. Prayer request, Pastor, healing sa ubo. Ako, Bibi, Pastor, salamat. Pastor, God bless. Watching here in Cagayan de Oro City. Okay, I declare healing right now in Jesus' name. By the blood of Jesus Christ, ang usa ka kinabuhi sa bata mamaayo. Unya, pandungi siya, ampoe, ideklarar ang kaayuhan. Pandungi, ampoe, ideklarar ang kaayuhan. Pasalamati si Lord. Si Jobert O. Ogoy, good evening Pastor, watching from Cainta Rizal. Request ko song Pastor o Dios ania. Okay, kanang Cainta Rizal nakaabot ko sa Binangunan Rizal. Unay akong rota sa una.
Kainta, dayong Payong Rizal, dayong Binangunan Rizal, Tuyok. Unay akong ruta sa una mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Dalaygon camping mo diha sa Kainta Rizal. Munay dali kayong maglunob sa una. Kay kuan man na diha, ubos nga lugar. Dali kayo na maglunob ng Kainta mga kaigsuonan. Dali kayo may matrap diha sa una magbiyahe ni. Si Jenny Momon Pon, maayong gabi Pastor, watching from Lapu-Lapu. Akong amigo Roberto Luardo, maayong gabi. Si Madel Palomar, dito na kami sa Manila Pastor. Okay, kumusta mo diha sa Manila? Asa mo diha? Saan mo banda dyan sa Manila? Kumusta mo diha sa Manila mga kaigsuonan? Imo ang himaya atong tagaan og pagtagat mga kaigsuonan. Ato ang pangitaan mga kaigsuonan kining awit, imo ang himaya. Murag puro ra man ni siya record di ay kining himaya mga kaigsuonan. Kay ako ang tagaan pagyuglaing mga kuan. Mangita pagyutag kanang mas nindot bitaw nga record kanang dili ka isya kanaas para nindot siyang paminawon sa atong dunggan. Okay. Maayo nga gabi sa tanan no, ilabi na sa ni Agnes, Diyos ikaw. Okay, doon ay mga request na diri mga kaigsuonan nga makalangit nga gipaabot na diri sa ato nga programa. Okay, arita ni sa mani imong himaya. Imo ang himaya, o kalunggana, ipataas ang kamot sa pagsimba, manan mo tayo. Imo ang himaya, o kalunggana, ipataas ang kamot sa pagsimba, manan mo tayo. Imo ang himaya. Okay, mga pamilya ni Nerves Agusan del Sol no. Matod pa shout out sa ako pamilya diha sa Las Navas, Prosperidad Agusan del Sol, Pastor Difitelia family. Good evening sa tanan Difitelia family. Walay sama ka, di mo gamhanan ka. Milagroso ka, Ang atong Dios nga atong gilagaran gamhanan milagroso. walay sama ka, Walay sama sa atong Ginoo. Nga mo panalangin, nga mo uban, mo tagbo sa atong gikinahanglan. imo ang himaya, kalunggana, ipataas ang kamot sa pagsimba, manan mo tayo. Imo ang himaya, o kalunggana, ipataas ang kamot sa pagsimba, manan mo tayo. Gamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama ka nito. Akong gidasig matag-usa sa pag-share ni ini ngadto sa uban aron ang uban makadungog usab sama kanimo nga makabati sa pulong sa Ginoo. Mayong pakig-uban ni Rolly Caniete Solidad. Mayong gabi ninyo diha si Rachel. Pastor, banal mong tahanan, Pastor. Lami kayo ang Holy Spirit anak, Pastor. Shout out ko kay Mama Bilin na minaw karon pinaagi sa gahom sa Dios. Maluwas ka, balik sa iyang kailan. Mayong gabi ini mo diha Mama Bilin. Matod pa ni Rachel. Gamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama ka nimo, walay sama ka nimo. Gamhanan ka, milagroso ka. Okay, naputol aton tagaan diri og pagtagat mga kaigsuonan. Dios ikaw.
Mayong gabi, mayong pakiguban. Matod pa ni Jeannie Amumungpon, please ko Pastor, please song. Samtang may kinabuhi. Salamat Pastor. Mayong gabi, Pastor watching from Cebu, Light Lapu-Lapu City. Gikan ni Joselito Amumungpon. Gikan Ots Bridge Abdual. Good evening, Pastor. Thanks for God's wisdom. God bless your ministry. Daghan ang mapanalanginan. Thank you, thank you. God bless. I declare blessing sa imuhang kinabuhi. Diyos ikaw, Diyos ikaw, Diyos ikaw ang kaluwasan ko. Diyos ikaw, Diyos ikaw, Diyos ikaw ang ikinahanglan ko. Ikaw ang dalan. Mayong pakiguban ni Rachel Dasio Herminio. Pa-shout out sa family Herminio Pastor og ni Pastor Kim Ryan Makasaol watching from La Libertad, Negros Oriental. Thanks, God bless Pastor. God bless din yung tanan. I declare blessing sa tanan nga mga listeners, mga pinangga nga mga tigpaminaw diha sa Shine FM giholngan. I declare blessing. Diyos ikaw, Diyos ikaw, Diyos ikaw ang ikinahanglan ko. Diyos ikaw. Wala na tayo laing gikinahanglan sa atong kinabuhi kundi ang Dios nga mao'y nag-umol ug nagpahimugso kanatong tanan. Sa panahon nga doon tayo gikinahanglan, duol og sangpitan lang siya, dili og dili kaniya hikawan. Ang kaluwasan ko. Mayong pakiguban sa ato ang igsuon, Sister DG Christian Queen Camero Bulabon. Nagnukad diha sa giholngan. Kumusta DG? Si Roberto Luardo request ko Pastor karon ang sa Dios from Mandawi Pastor ni uli ko karon. Kumusta man ang biyahe? Ang Dios magpanalangin nimo Brother Roberto. Si Rizal Aligado Rivera, I receive Pastor. Salamat sa inyo. Amen. Amen. Diyos ikaw ang kaluwasan ko. Diyos ikaw, Diyos ikaw, Diyos ikaw ang ikinahanglan ko. Matod pa ni DJ Christian Queen Camero Bulabon. Atong maabtiko nung pinangga mapahiyumon. Tapos sa tanan ng mga kaigsuonan. Malipayon nga may response sa tawag sa Dios ang kinabuhi. Matod pa ni Sister Christian Queen Camero Bulabon. Maayong gabi Pastor, live na ka sa Shine FM sa 95.9 og 96.5 diha sa Tihil og sa Kansumandi. Good evening sa tanan. I declare blessing sa tanang naka-on air sa radio Shine FM Gilgan. Nalaygon ang Dios sa kinabuhi ni Pastor Pastor Kim Ryan Makasaol og sa tanan nga mga listeners, mga amahan, mga inahan, mga anak, mga pamilya diha sa nagkalalaing mga lugar diha sa giholngan. Ang Dios magpanalangin. Ato tagaan og pagtagad ang pagpatalinghog sa awit mga kaigsuonan, balaan mong tahanan. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo. Pagkinabatin mo, ikaw ay mamasdan, makanikan. Sa'yo ay pumisan. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo. Pag ginabatin mo, ikaw ay mamasdan, makanikan. Sa'yo ay humisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging
na. Daluyan ng walang hanggang mga papulit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Importante mga kaigsonan, ang maghari sa atong kinabuhi ang Dios lamang. Ang atong kinabuhi, iyang puy-an o iyang harian. Si Jenny amumunpon, pastor, sa buhi pa to sa akong bibi, maogyod ron iyahang kantahon pirmi. Bisan 6 pa iyang edad, memorize na kaayo niya, nagkantaha, nagamahanan ka, sayang lang kaayo, kay gikuha na si Dudong namo sa Ginoo. Day Jenny, dili sayang, ibutang o patuuha ang imong kaugalingon nga dili sayang. Kung nituo ka sa imong gisulti nga gikuha siya ni Lord, ayaw mahay, ayaw kaguol, ayaw og kasakit, just receive daw ata tuuhi nga naa na sa Ginoo. Ang imong buhaton, ampingi ang imong pagtuo nga magsunod o magkinabuhi ka kanunay sa Ginoo para sa panahon nga ikaw moatubang sa Ginoo sa takdang panahon, makita nimo ang imong anak. Ayaw gyud kaguol, ayaw gyud kaguol, dawata ang tanan nga naa sa Ginoo ang imong anak. Si Juni Solar, good evening pastor, watching from Sitio Plaza. Good morning, good evening nimo diha bro. Si Pablo Alviar, maayong gabi pastor, from Monte Vista, Davao de Oro. Kumusta mo diha sa Davao de Oro? Pastor, I'm watching from Mantanao, Davao del Sur, gikan ni Osrich Adwal. Si Darim Amoraganda, maayong gabi pastor, watching from Iloilo City. Good evening ninyong dihang tanan. I declare blessing. Ilabi na mga kaigsunan sa inyo nga pag-share kanang tanan nakita sa Ginoo. Padayon na gyud i-share lang gyud atong programa ngadto sa inyong mga kaila higala labi na sa inyong pamilya. Alang sa tanang naka-tune in, naka-on air na mga kaigsunan sa Shiny FM. Akong gidasig matag-usa nga padayon gyud mo sa pagtuon sa balaang kasulatan. Padayon mo sa pagpaminaw sa mga awit makalangit, labaw na sa pagpaminaw mga wali nga gikan sa Ginoo. Si Janet Rodriguez Vizcaino, mayong gabi pastor, dalaygon ang Dios, salamat sa pulong makawala kakapoy. Amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan. Ngayon at kailanman. Dalaygon ang Dios karon ug hangtod sa kahangturan. Awit makalangit, hangtod may kinabuhi. Sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Si Eva Ostos Bani, good evening po pastor, request ko ng song Gugma Mo Balaanon. Atong hinumduman kanunay mga kaigsunan ang atong kaugalingon nga kita nahimugso na tawo ning kalibutan nga naa gyud katuyuan. Wala tagi pakataw sa Dios nga way plano. Sa dihang natawo ka, kaluhan nimo ang planos Ginoo. Hinumdumi ang planos Ginoo, dili aron sakiton ka, dili aron maguol ka, dili aron mabugatan ka, kundi aron magmalipayon ka uban kaniya. Walay makapugong ni makababag sa plano sa Dios. Mahinungdan ikaw karon kanunay kanihang gigihan.
Tungod kay gigiyahan ka sa Ginoo mga kaigsuonan, nagmadinasigon ka sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ug kanunay tang nakig-uban sa atong programa, ang pulong no kinabuhi ko. Si Geraldine Barkis ang grasya sa panglawas madawat nato tanan, kalipay o kalinaw sa tanan, watching from Dubai. Kumusta mo dias Dubai? Grabe ka nindot kuno ng Dubai mga kaigsunan, kay dili na siya kuan sa mas Middle East. Open country daw kuno ng Dubai. Kumusta mo diha Sister Geraldine? Kumusta mo dias Dubai? Akong idasig yun ang tanan mga kaigsunan sa pag-share yun ni ini sa inyong ka-friend, inyong higala, inyong mga GC, group chat, labos sa inyong tanan mga kaigsunan sa inyong pamilya. Si Jobert Ugoy, good evening Pastor, God bless imong programa, shout out ko sa akong pamilya diha sa Mindanao, sa Magpit North, Cotabato, Ugoy, Orong, Galang family, Pastor. Shout out na ko ang tanan nga mga membro sa Mindog Alliance Church, Pastor. More blessing pa nga maabot sa restoration sa matag usa gikan sa buhing Dios. Amen. I agree in Jesus name. Si Pablo Aviar, di Pastor request og song katong imong kompos. Asa man ato? Ay medyo nagkanta ko dito sa dagat mga kaigsuonan, kay gipakanta sa ko dito sa itong makauban. Ani balibad ko sa ubang makanta kay naamo ko'y kompos na perting taasa. Matasan ko wala dinaan nga sisos atong higala. Taas-taas yun na yun sa ako ang level, sa ako ang vocal diri sa ako ang tingog mga igsoon. Unya medyo pagaw sa Si Rizal Aligado Rivera, hoy, salamat Pastor. Ang puso ko'y dinudulog sa iyo Lord. Amen, amen. Mayong gabi ini, Sister Rose Datoon, nga nanoka dias Malaysia. Good evening ni mo dias, kumusta? Kinabuhing Kristohanon, angay magmalipayan. Si Rachel Dasio Herminio, request kong song, ang gugma mo. Hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog mga kaigsuonan. Ayaw bitaw alagari ang Dios kung may kusog. Alaga sa risa na nindot ang imong kusog. Mayong pakiguban ni Juni, matod pa ni Juni Solar. Request ko Pastor Jesus Makarita. Sa mga request ninyo mga kaigsuonan nga dili na nako mapasod, ato ra ning ipasod sunod, no, sunod nga mga programa. Unya ako ra gyud gidasig matago sa share lang yun sa ato ang programa aron maabot ni sa nagkalaing mga tao, aron sama kanimo sila usab makadungog sa Ginoo. Hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog mga kaigsuonan. Amen. Tinuod yun na Pastor padayon Ma'am Jeannie sa pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Okay, padayon na yun Ma'am Jeannie. Si Brother Renel Dolingoy, maayong gabi Pastor Gideon ug sa tanang mga viewers. Si Mary Jane Lumpas, Pastor, a good evening Pastor, watching from Bansalan, Davao del Sur. Kumusta mo diha Bansalan, Davao del Sur? Del Sur. Kumusta mo diha? Ilabi na ang inyong pagpangalagad, ang inyong pamuhat diha sa buluhaton sa Ginoo. Ang Dios magatagbo, magapanalangin uban sa inyong pastor, I declare in Jesus name. Okay. Doon naman po ay Korea dire. Maayong gabi Pastor watching from Korea. Lain po ni yung profile, dili na po ni ka Sister Violi. Imuha guro ni Sister Violi. Maayong gabi ni mo dia. Dili man ko kabalong mo basag Kinoreano.
Ang ako ragyong mabasa kana ragyon akong mabasa. Bitaw na. Arita sa awit makalangit ang gugma mo balaanon. Ang gugma mo palaanon, putli o walay pagkabalhin. Si Pablo Albiar tong gibag-o. Katong gibag-o, kinabuhing bag-o. Please ko pa shout out sa akong anak nga si Jinel Amumonpon, pastor. Okay. Padayon ra gyud Ma'am Jenny. Padayon, enjoy ra gyud ang imong kinabuhi diha sa imong pag-aalagad sa Ginoo. Kunya kalimti tong nangagi. Kalimti. Itugyan sa Ginoo ang tanan, ihatag ra gyud sa Ginoo. Way dili ihatag. Ihatag manggani sa Ginoo ang ihang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Usa pa kaha na nga atong ipangayo niya. Wa man gyud dili ihatag. Basta kay makapahimaya niya. Si Jojeline, pastor, mangutana ra ko unsay imong kompletong ngalan. Candelario, Gideon Candelario. Si Rico Benitez, kauban gyud nako siya sa Forest Praise Company. Kami tig-deliver og tubig, abot mig kuan nagkalain lugar sa Olongapo. Abot mi og kanang naa sa Bulkang Mayon dapit. Lucena, abot mi. Muna ako rota, Lucena. Si Geraldine, salamat kayo pastor, makagana sa trabaho ang mga pulong sa Ginoo. Nindot kaayo nga pamati. Gina share Fermi, kay gusto ko mabati nila pod ang grasya sa Ginoo. Salamat. Amen. Amen. Si Jojeline Benitez Arcas, amen. Si Brian Sabuero, hi pastor, mayong gabi. Mayong gabi ninyong tanan. Unya, paki-share lang 'yon. Share lang 'yon ang ato ang programa. Si Eleros Di Petelia, good evening pastor. Passing from Las Navas, Prosperidad, Agusan del Sur. Kumusta mo Dias, Agusan del Sur? Resquest song pastor si Jesus atong higala. Brother Rinel, murag maglisod ko sa si Jesus atong higala kay mga ero pasensya. Kay medyo murag naigo ko sa bugnaw ug init mga kaigsuonan nga may nakakuha sa akong tingog. Kisi Tableso Rachel, hello pastor, salamat sa Ginoo sa iyang gugma kanato. Amen. Si Sister Yosibia Camaso, good evening. Ato arong hisgutan mga kaigsuonan kining ang pagkamalipayon. Unsaon aron ang imong pamilya magmalipayon? Kanang magmalipayon mga kaigsuonan, imong gipreparahan, nakaila ka, nasayod ka unsay mga pamaagi aron ang imong pamilya sa umalabot kanunay ning malipayon. Paniya palihog ra gyud share mga kaigsuonan, share lang gyud share. Mayong gabi ini PSGM, si PSGM kumusta naman siguro ni PSGM. Mamantoy paspas kayo mo share. Si GC Me Bulandres Layagin, good evening pastor, God bless. Si Tableso Rachel, hello pastor, salamat sa Ginoo sa iyang gugma kanato. Okay. Alberto Vizcaino, mayong gabi pastor. Sa mga kanta pa lang malipayon na kayo. Tinuod na mga kaigsuonan. Dihas mga kanta malipayon na gyud kaayo ta mga kaigsuonan. Awit magalangit, Jesus maghari ka. Si Ginny Amumonpon, salamat pastor, please ko tabangi ko ninyo sa pag-ampo nga makapadayon ako diha sa Ginoo. Kay sakit yun, kayo mingaw ang anak. May 2022 pa siya ni Bia na mo, pastor. Inani ni siya, Sister Ginny. Dili ka maka-move on kung sige ni mong hinumduman. Maubito na si Pablo mga kaigsuonan. Ingon siya nga, ang gipaningkumutan niya nga mahikalimtan niya ang mga nangagi. Unsay gipaningkamutan ni Pablo?
Tanaw na to ang iyang istorya. Matod pa mga kaigsunan diha sa libro sulat ni Apostol Pablo. Mao ni ako itambag nimo Sister Jeannie. Para makamove on ka. Kay dili makatabang nimo ang sige paghuna-una nga wala na. Kinahanglan maghuna-una ka sa mga butang nga wala nimo makita nga paingon ka. Mao nga ikaw mangandam sa pagkatubang niya. Kay sumala sa imong pagtuo nga akong pagtuo kang imong anak tuwa sa Ginoo. Unsay buhaton nimo? Advice ni Paul diha sa Filipos kapitulo 3 bersikulo 12. Iyan ang gitaytulan diha og pagdagan paingon sa daganan. Ikaw nagdagan ka paingon sa daganan. Wala ako magpasabot nga nakabuot ko na kini. Og nahimpit na ako, nagpadayon ako sa pagpaningkamot sa pagkabuot niini. Kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Hinuon mga igsoon wala gayud ako maghuna-una nga nakabuot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao nga paghikalimot sa mga nangagi og ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa daganan. Sister Jeannie, move on. Kalimti ang nangagi. Atuba nga ang umalabot. Andama kanunay imong kaugalingon kay niata sa katapusang mga adlaw. Dili makatabang nimo ang paghuna-una sa mga butang o sa mga panghitabo sa mahal nato sa kinabuhi nga gikuha na ni Lord. Ang makatabang nimo aron ka maligog madasig, aron makaalagad ka sa Dios. Mao ang pag-atubang sa umalabot. Uban sa mga pag-ampo, salig sa Dios. Ma-enjoy rin nimo ang ministry ni God. Pastor, maayong gabi, request kanta, salamat o Jesus. Mga alas 8:30 siguro ato ang sugdan ang pulong sa Ginoo. O niya orkaha aning human aning gugma mo. Human aning kantaha, mo patukar ko sa kakanta kining ang gugma mo. Nya mo ato na ta sa pulong ni Lord. O niya akong gidasig mga kaigsoon na matagusa sa pagpadayon sa pag-share ni ini aron ang atong mga kaila-kigala labi nato pamilya makadungog usab sila sa mga pulong ni adlaw. Si Eleros, hello Pastor, good evening. Watching from Las Navas, Prosperidad, Agosan del Sur. God bless ninyong tanan. Si Eric Verialo Pumargo, amen. Si Mark Anthony Ibanez, mayong gabi Pastor, mayong gabi. Ma'am Jenny, itugyan sa Ginoo ang tanan. Kabug-aton nimo ma'am. Si Teresa, maayong gabi Pastor, nag-atang ko pirmi sa live. Salamat sa Ginoo Pastor. Kay tanan akong gihangad sa Ginoo, dako man ko nga problema, ang Ginoo na lang ang akong gisaligan. God bless. Importante ang Ginoo atong gitugyanan sa tanan. Siya ra gyud bahala mga kaigsuonan, lapinas atong kasing-kasing. Siya nay tag-iya ni ining tanan. Akong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang awits ang gugma mo sa atong nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Human ani mo ato na ta sa pulong ni Lord. Ang krus sa Kalbaryo, ang handong manasad ako, nga gugma mo, kipasan mong tanan, akong sala kapakiasan, nagmataugon ka, kay gibayran mo ako, gawas nun na, kamatayon way gahong, angayan kasimbahon, pagkatahom sa gugma mo Jesus, pagkatahom
Mayong gabi ni Is Badinia. Pastor, maayong gabi, mag-request ko sa kantang Kalisdanan man. Okay. Ay Kalisdanan. Dili na siguro kay nako matukar ang uban, no? Si Bernard Dakuma, good evening, Pastor. Again, watching from Caloocan City. God bless you, Pastor, and God bless us. Si Dodong John Labitad is watching. Si Fred Galas, maayong gabi, Pastor. I'm watching from Negros Oriental. Mayong gabi ni Shen Magaliano. Good evening, Pastor. Kumusta mo diha? Jeannie. No, si Sister Maricel Hendrickson, Shiana Asiana. Onya si Tonya Gervano. Salamat kaayo sa inyong pag-share. Sis Gilay Cyril Abi Balmis. Good evening ninyong tanan. Ang Diyos magpanalangin. Pastor, bugat kaayo akong naagian na mga pagsulay, pero gitugyan lang nako sa Ginoo, Pastor. Si Jesus miingon kung unsa may mga pagsulay nga atong naagian usab sa mga propeta o sa mga alagad sa Ginoo. Pero nagmalipayon sila hangtod sila gikuha sa Ginoo. Ang atong mga pagsulay, mga kaigsuonan, usahay kung atong susihon ato ra po ng mga binuhatan. Dunay mga panahon nga kita nabugatan ato rasang resulta sa atong binuhatan. Pero doon na yung mga panahon, mga kaigsunan nga bisan saon natog ampi, itugot yun sa Ginoo ang mga kalisdanan aron kita makaila pag-ayos sa atong gilagaran. Ang mga apostolis, mga kaigsunan sa man Esteban, kung imulang taon, gibato siya hangtod namatay. Pero nagdaig siya, diha siyang kamatayon. Ang uban kung imulang taon ng mga apostoles, dili sayon ang ilahang mga napaingnan na kung atong tanawon mga kaigsoon magkayunta nga naman nga gitugot man na sa Ginoo. Nga ang tanan nga nangalagad niya mga kaigsonan puro man nagantos nga ning biya nga napuno sa kagulanan. Grabe ang mga pagantos. Kung atong nanahon mga kaigsunan, si Jesus nag-antos sa dili niya sala. Una nga kita mga kaigsunan, kung doon na may mga pagsulay, dili na to pasanon ang dili kaya. Kung dili, atong itugyan niya. Aron, ma-enjoy na to ang mga buluhaton, diin gipiyal na to, gipiyal sa Ginoo sa tuwa. Sa tanan no, si kay ato ani nga taga ano pagtagad. Salamat kayo sa kinabuhi ni Sister Maricel Hendrickson nga nag-share no sa ato ang live. Si Clara Sanipa Rodilin Romerosa, si Jason Kahumna, si John Piel, si Jessica Kuminghod, si Adela Fat Bersamira. Mayong gabi, mayong nga pagpaminaw ni Milagros Lidasma og si Ana Sixton, si Galex Benson, Ana Plintinger, kay Annalyn Kamahalan, kay mayong gabi ninyo diha si Sita Patiris. Ang Dios magpanalangin.
Amen. May gahom sa ngalan sa Ginoo. Daghan kay mga milagro nga nahimo diha sa ngalan sa Ginoo. Mayo nga pagpaminaw, mayong pakiguban sa atong igsuon. Matod pa ni Sister Maricel Henriksen, shout out sa akong bana pastor Ivan Henriksen, tan-aw pod siya nimo karon bisan wala kasabot. Wala kasabot kay lahi mag mga pinulungan. Sir Ivan Henriksen, good evening. God bless you. I declare right now in Jesus name. Si Psalm Proverbs, good evening pastor. May gabiin ninyo diya dong, I declare blessing. Thank you. Kaayo pastor, nakita nako imong live pastor na makahupay sa kasing-kasing pastor. Thanks, God bless you pastor. Ang Diyos magpanalangin ni Benicio Ricto Calixtro. Mayong gabi ni Renante Agustinio. Good evening sa tanan. Si Angelica Ricto Layol, si Vili, si Bel Layol Bakunga, Maristel Torco Abarita. Good evening ni mo diha day. Kumusta mo diha sa Palio, Negros Oriental. Shout out sa akong mga anak na minaw, si GM og si Bijen. Mangadto ta sa Manialas pastor, Thanksgiving dito. Kanos aman ang iyong Thanksgiving dito sa Manialas. Karong nga sunod semana mo anha mi diha sa Tanhay. Kauban ni Pastor Kim Ryan makasaol ka magtukod tag FM radio diha. Salamat sa Ginoo. Kalipay na to mga kaigsunan na paghatod sa mga mensaheng mga pulong sa Ginoo sa matag usa nato ka kinabuhi. Kay mo nay pinaka-importante. Kay diha ta nabuhi, diha ta naayo, diha ta nabago, ug diha ta nakasiguro nga makadtos Ginoo. Pastor, salamat sa imong live karon. Gabi daghan ang mabless. Isa nako ang dalaygon ng atong buhi nga Dios. Magsugod ta mga kaigsuonan sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. Ya samtang kita magapadayon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ako magadasig kaninyo pinaagi sa ngalan ni Hesus. Padayon mo sa pag-share niini. Kay kining maong pulong mga kaigsuonan maghisgot kini sa kinatibuk-an bahin sa pamilya. Gikinahanglan mga kaigsuonan kining maong mga pagtulunan o mga pamaagi gikinahanglan is tanang mga tao. Labi na gyud sa mga tao nga nagdumala og pamilya. Kung ikaw usa ka anak nga nag-uban sa imuhang pamilya, papag mama, I declare nga ikaw panalanginan. Ang pulong sa Dios mga kaigsuonan nga ato rong hisgutan diya mabasa sa Panultihon kapitulo 17 bersikulo 21 hangtod sa 22. Doon na mo'y Biblia palihog ablihi diha sa 21 hangtod sa 22. Imo makita mga kaigsuonan kining mao nga kapitulo wala sa konteksto. O niya matag bersikulo doon ay minsayis Ginoo alang natong tanan. 17-18 21 hangtod sa 22 nag-ingon, ang anak nga daotan og binuhatan maghatag lamang og kaguol sa ginikanan. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas, inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Ato ni ihangat sa Ginoo og atong pangayoon ang mga mensahe nga mao'y gikinahanglan nato sa pagpuyo diha sa pamilya. Amahan namo nga Dios nga magkakagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Nagpasalamat kami nga padayon kang manulti, pagtudlo, pagpahimangno, paggiya, pagpahimata kanamo. Aron kami takos og ngayon nga mudawat sa panalangin nga imong giandam alang kanamo. I-bless Ginoo ang ako mga kaigsunan nga nagtan-aw, nagsunod ni maong live sa kayag ni Kristo. I-bless usab ang ako mga kaigsunan nga nagsunod og naminaw sa programa diha sa Sign FM, Lord. I-bless Ginoo ang tanan nga mga pamilya, mamag, papa,
mga kabataan. I declare blessing sa tanang naka-on air diha sa Shine FM. Nga nanuka diha sa Tihel Gihulngan o sa Kansumandig, La Libertad, Negros Oriental. Ikaw ang Dios magagunit sa ilang kinabuhi. Padayon nimong ablihan ang imong trono aron sa pagtagbo o pagproteksyon sa matag usa ka Pinoyanan. Amahan, salamat Ginoo sa imong tubag ug pagpanalangin ka namo tanan in Jesus name. Amen. Mga kaigsuonan, dinhi sa mensahe ni Solomon, diha giklaro mga kaigsuonan nga dili gyud maayo ang sangputan anang kaguol. Mura ka og kana bitaw naggama og sakit kung naa kas kaguol. Kanang kaguol pwede na nimong undangon, pwede na nimong pugngan, balibaran, daghan kayo mga idea o mga pamaagi nga gibilin ang Dios aron kanang kaguol mawagtang, mahanaw. Kay siya nga mianhi dili aron magpadayon ang kagulanan, kundili pagkuha og paghilis sa kagulanan ug pagpuli sa kalipay. Kay gusto sa Ginoo nga kita makapadayon sa pag-alagad. Usas pamaagi aron makapadayon ta sa pagpangalagad, giayo sa atong Ginoo ang atong lawas. Giunsa pag-ayo sa Dios ang atong lawas, gikuha niya ang atong kinabuhi diha sa kagulanan, diha sa kagubot, diha sa mga balatian, kasakitan, usas mga hinungdan sa mga sakit. Nganong kasagaran ang atong lawas, luya tungod na kay naay kaguol. Mao na gipakita sa Biblia karon nga ato ang nadungog mga kaigsuonan nga hinanay or inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Unya, before ni sulti ni Solomon, before gisulat diha sa 22 ang mga hinungdan nganong magkasakit ang tao, dunay mga hinungdan sad nganong maguol ang tao. Diha sa bersikulo 21 nag-ingon nga ang anak nga daotan og binuhatan maghatag lamang og kaguol sa ginikanan. Tinuod na walay amahan, inahan nga malipay nga magbuhat og dili maayo ang iyang anak. Mabugatan sila labi na kon ang ginikanan mahigugmaon sa Ginoo, nag-alagad sa Ginoo, mingtuo sa Ginoo. Sama nimo maguol ka kung makakita ka sa imong anak nga magbuhat og dili maayo. Kay sa panahon nga ang usa ka tawo magbuhat og dili maayo, magbuhat sa dautan, iyarang gi unay pag silot ang iyang kaugalingon. Iyarang gi unay pag hatag og balatian ang iyang kaugalingon mga kaigsuonan. Kining mensahe ni Solomon mga kaigsuonan, kung imo tan-awon, sentro ni sa gitawag pamilya. Naay anak, naay ginikanan. Sama sa imuhang sitwasyon karon, naa kay ginikanan, naa kay mga igsuon, naa kay Pinoyanan. Diha sa imong Pinoyanan na imong papag mama, naa imuhang mga igsuon ug naasad kanila. Sa mga igsuon nato nga mga single mom, single father, mga kaigsuonan, dalaygon ang Dios nga naghatag ninyo kusog nga magpadayon sa pagbarog aron pag-atiman sa inyong mga anak. Sa tanan nga mga anak wala nay amahan, wala nay inahan, ayaw mo kalimot, doon nay amahan, inahan na nasa langit. Si Jesus mo'y nangamahan, nanginahan, padayon lang, pabilin lang kaniya. Dili kaniya biyangan, di kaniya kalimtan, di kaniya pasagdan. Kining mao mensahe mga kaigsuonan maghatod kanato karon sa atong kinabuhi ngadto nas pagkamalipayon. Kay gusto sa Dios mga kaigsuonan nga makapadayon tas pagpangalagad. Kay sa panahon nga kita magmalipayon, prisko ug baskog ug kusgan ang atong kaugalingon. Layo sa balatian ug mao ni pamaagi aron makapadayon tas pagpangalagad. Kay dili maayo nga mga lagad ta mga kaigsuonan muduol natang naibalatian. Mao ra ba ni kasagaran mga kaigsuonan nakatunan
sa tao muduol o makahinumdom ra Ginoo kung naanay gipamati. Pero dili kini angay buhaton natong mga Kristohanon. Dili ni angay batasanon natong nagtuo sa Ginoo mga kaigsuonan. Mao nang ang unang gipakita dinhi nga giayo sa Dios or hanayon sa Dios kining pamilya. Kay sa panahon nga mahanay ning pamilya mga kaigsuonan, kanang imong pamilya mahanay na siya. Matarong na siya pagkahimutang. Malipay ang tibok pamilya. Nganong mo iyong kong malipay kung matarong paghimutang inani ni siya. Ang pamilya samas usa ka gamit. Gamit sa kusina, gamit sa sala, gamit sa imuhang sulod sa pamilya. Ang gamit mga kaigsuonan, kung dili maayo pagka-arrange, dili maayong pagkabahig, gubot, tan-aon, ang gamit sa kusina tuanas imuhang sala, ang mga kardero, ang mga kalaha tuanas sa sala, unya ang mga gamit diya sa sala tuanas kusina, tuanas imong sulod. Nagkadaindiin na lang mga kaigsuonan, ikaw nga mo sulod, nga mo sudong sa nagkawatak nga mga gamit, ikaw mismo di gani ka malipay. Mura kag magubot, mura kag imbis makabaton ta kag kalinaw, makapahulay ka, pero sa dihang magsudong ka sa mga butang nga nagkadiindiin na lang, makaingon ka nga ang imong problema madugangan. Magubot sad og apil ang imong nauna. Dili sad ka malinaw, dili sad ka malipayon nga magsudong sa mga butang nga nagkadiin-diin na lang. Mausab na mga kaigsuonan ang kinabuhi sa pamilya. Sama sa gamit, dili angay magkatulo ta iris mga kaigsuonan. Pahiluna. Dapat pahiluna ug hanay kayo ang pamilya. Aron dili gubot. Aron dili samok tan-awon mga kaigsuonan. Makikita kag mga balay mga kaigsuonan nga kaingon ka nga pagkapaita. Nagsagor ang tanan. Diha sa kananan, nay mga iro, nay mga iring. Diha sa sala, nay mga iro, nay mga iring. Murag dili ka gawas nun. Musuod ka mga kaigsuonan nga murag kag magkinto, makuyawan. Unya maingnon daing ka nga, paanaray raman ni pastor. Makaingon ka ba mga kaigsuonan nga dili gyud maayo tan-awon ang usa ka pamilya nga dili hanay, dili arrange ang pagpuyo mga kaigsuonan. Ang may tabo mga kaigsuonan, daghang mga trabaho nga dili makapadayon kun inana ang imuhang batasan sa pagdumalas imong kaugalingon. Nganong dili dayon kapadayon, example mao ni gipakita samtang namalandong ko niini mga kaigsuonan. Kung ang imong mga gamit sa imong panimalay, bisan asa na lang na paingon, dili dayon ka makagikan. Ang imong mga gamit, personal imong mga gamit, to anas kusina, to anas sala, inigdayon imong lakaw mga kaigsuonan, magpangitaay pa ka asa tong imong pang-eyebrow, asa tong imong pulbos, asa imong espiho, kanang sala sa amin, asa nabutang nimo ang imong pitaka, ang imong cellphone, ang imong yawi. Udagan pagpila ka oras, pagpining nga taay. Mura ba kag kung pamilya mga kaigsuonan kinahanglan pang lingkuran nimo pila ka oras aron ka makarelax. Butang mga kaigsuonan nga dili angay batasanon diha sa pamilya. Ikaw, ako, kitang tanan. Dili dapat inana ang kahimtang nga makita sa Dao sa ato ang kinabuhi, makita sa Dios sa atong kinabuhi. Aron hapsay mga kaigsuonan, kanang hapsay nga tan-awon,
nga pamilya, magdala na nimo og kalinaw, magdala na nimo og kalipay. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kinahanglan hapsay, hanay ang pagkahiluna, ang pagka-arrange sa pamilya. Aron hapsay mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nindot kayo ni siya nga atong hisgutan. Kay kung hapsay, arrange kayo ang pamilya, ang mga tao nga makakita sa imong pamilya nga grabe ka arrange, grabe ka hapsay mga kaigsuonan, mabless sila. Makadaig sila sa Dios. Unya, imong lantawon mga kaigsuonan, kining pamilya nga hapsay kayo, arrange, enjoy kayo na. Enjoy kayo na silang magkuyo, mag-uban. Kung mag-isgot ng pamilya mga kaigsuonan, daghan kaayo nga mga nagkalain-lain nga sistema o batasan o kahimtang sa pamilya. Moingon ganitang mabulokon nga buwak, wa nay lain mga kaigsuonan ang mabulokon nga bisan unsang butang kinabuhi sa tao dias pamilya. Lain gyud og lain gusto. Naapoy mga tao nga gusto unta niya nga inani, pero sa taman nagkamuritsing ra magyapon. Igo na lang sa gusto ug pangandoy tinguha, mura na lang nagdamgo nga nagmata. Naay mga inana gyud ang kahimtang. Naay mga siguro nakasud kag mga balay mga kaigsuonan nga makaingon ang imong kalag murag di na kumubalik. Kay basig na isawa. Pati mga usay tawag anang mga kahoy-kahoy dias mga kaang tunas kwarto. Napuno na kaang, hapit na lang nahimong garden ang sud sa balay. Unya ang ditos garden puro mga hinayhay. Murag baliktad, no? Nay may nana nga klase nga pagpuyo. Unya naapoy mga pamilya mga kaigsuonan nga sa pagsugod makaingon ta nga bulahan kaayo ang mga tao nga nagpuyo ng balaya. Kanunay malipayon, kanunay nagsilibrar, kanunay nagmalipayon sila. Pero sa kalit, nawagtang ang kalipay, nahanaw ang kalinaw, ning puli ang kagubot, ning hari ang kasamo. Nganuman, tungod kay naguba ang pamilya. Kanus aman, maguba ang pamilya. Unsa may sinugdanan, nganong maguba ang pamilya? Mao ni angay natong tan-awon mga kaigsuonan. Kanus og unsay sinugdanan nganong dunay mga pamilya nga enjoy kaayo mga kaigsuonan, kanunay malipayon, madaogon. Apan dunay mga panahon mga kaigsuonan nga mukalitrag kawagtang, murag pildiro pa sa nang pildiro. Unsa may hinungdan, muingon ang mga tao, gadahom ra gyud ko nga kanang pamilya ha, mabungahon kaayo. Grabe ka malinawon, malipayon, grabe ka sadya ng pamilya ha. Pero nganong karon mura na magminteryo, mingaw pa man sa tanang mingaw, kay naguba day ang pamilya. Dunay mo ingon nga ay nagbisyo man. Dunay mo ingon wala magsinabtanay. Kanus aman nagsugod, nganong wala magkasinabtanay ang pamilya. Moingon sila siguro mga kaigsuonan tungod kay nag-ilog sa mga kabtangan. May ngano man daghang mga tao nga naay kabtangan, hanay man nga ning bahin-bahin sa mga kabtangan. Doon na po'y mga tao nga walay kabtangan, nag-ilog sa dili nila kabtangan. Ang uban nagpinatyanay, unya dili di nila kabtangan. Daghan kayo mga istorya sa pamilya kong atong hisgutan nga ang uban iatubang na lang dito sa barangay hall,
Moabot dito sa nagkalaila na lang nga mga hukmanan, mga kaigsuonan. Nga unta sa sinugdanan, sa gagmay pa, grabe man ka enjoy na ang pagtinabangay, na ang pagminahalay. Kanunay nagsilibrar. Kanunay nag-birthday, anniversary, inihaway. Nganong sakalit nawagtang ang kasadya. Unsa may hinungdan nganong nawagtang ang pagkamalipayon ug ning puli ang kagulanan. Miingon ang uban siguro tungod kay ang anak nahimong dautan. E unsa may hinungdan nganong nahimo magdautan ang anak? Kanus ama nagsugod. Mao ni ato rong hisgutan mga kaigsuonan kos Ginoo. Kamong mga magtiayon diha paminaw. Paminaw. Labi na sa mga kaigsuonan nato nga mga listener sa Shine FM ug sa tanang mga FM nga nagpasuod aning maong wali, I declare blessing kaninyong tanan. Samtang ako na malandong niining maong mensahe, gihatod ko sa Ginoo sa libro sa Epeso sa gisulat ni Apostol Pablo. Kung nakay Biblia mga kaigsuonan, basaha diha sa Epeso kapitulo 5 versikulo 21 hangtod sa 25. Samtang nangutana ko, Lord, unsa may hinungdan nganong kalitraman na mawagtang ang kalinaw, kalipay sa mga pamilya nga imong lantawon naa silas pagkaharuhay, ning puli man ang kamingaw, ning hari dayon ang kasamok ug pagkasinabtanay nawagtang. Gidala ko sa Ginoo mga kaigsuonan kining sulat ni Apostol Pablo diha sa kapitulo 5:21. Diha nato makit-an ang mga hinungdan nganong na ay kagubot nga moabot, kasamok, pagkabahin-bahin. Mga igsuon ko sa Ginoo, kung ang pamilya samas usag gagamit nga kanunay hanay, kanunay usab nga malipayon, malinaon, relax kanunay ang bation. Mausab na ang kinabuhi sa pamilya kung hanay. Maayong pagkabahig, maayong pagkapahimutang. Mao ni gusto sa Ginoo nga atong ma-apply samtang kuyog pa nato ang ato ang mahal sa kinabuhi. Samtang kuyog pa nato ang ato ang mamagpapa, imong mga igsuon, ating kuya. Ayaw tuguti nga ang kasaysayan ninyo guba. Hinoon tuguti ang kasaysayan ninyo. Makapanalangin kung hisgutan. Gidala ko sa Ginoo ni ini maong bersikulo sa Epeso kapitulo 5:21 nag-ingon. Diha nimo makit-an mga kaigsuonan ang pamaagi. Una mga igsuon, bersikulo 21 nag-ingon. Tungod kang Kristo pag tinuhuray kamo. Diha mga kaigsuonan kanang bersikuloha dunay minsay ang Dios. Tungod kang Kristo pag tinuhuray kamo. Wala siya mag-ingon nga tungod sa mga butang sa kalibutan. Wala niya i-address. Wala niya gamita mga kaigsuonan ang kwarta or kaugmaon. Kay daghan kaayo mga kaigsuonan nga mga pinulungan sa pamilya, kaugmaon ang gihimong rason nganong ni sakripisyo siya. Maingon sila nga tungod kay nagtan-aw ko sa imong kaugmaon, ni sakripisyo ko, naningkamot ko, niwadwad ko, ning trabaho ko pagmaayo, pero wala nimo ni ampingi. Adunay mga rason ni nana mga kaigsuonan. Pero ang Biblia wala niya address ni bisan kinsa. Ki-address niya sa atong Ginoong Hesus. Tungod kang Kristo pag tinuray kamo. Kaning pulong pag tinahuray mga kaigsuonan,
gi-address ni Hesus diha sa kinabuhi sa bana og sa asawa. Ngadto na sa mga anak, ngadto na sa mga ulipon og sa tanang nagpuyo sa usa ka Pinoy-anan. Ang pagtinahuray mga kaigsunan kung imong lantawon, vice versa. Mutahod ka, tahuron sad ka. Pagtinahuray. Unang gisaysay ni Hesus mga kaigsunan, ni Pablo, ang kahimtang sa asawa. Ingon si Apostol Pablo diha sa versikulo 22, mga asawa, tahura og sunda ninyo ang inyong bana sa mga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. Kini mao ni responsibilidad sa asawa, kaakuhan, mao ni iyang trabaho, mao ni iyang papel. Dapat diha siya napahimutang. Ang usa ka babay dapat diha siya napahimutang. Kay kung diha sa napahimutang, hanay ang pamilya. Kung hanay ang pamilya, malinawon, malipayon ang pamilya, layo sa kasamok. Kay nahanay man siya ug nabutang man siya sa dapit, diin mao'y papel niya. Ang papel sa asawa, mao ang pagtahod, pagsabmitar, pagrespeto ngadto sa iyang bana. Gigiyahan punta sa balang espiritu nga pinaagi ni Apostol Pablo sa asa na hisama dapat ang pagrespeto, pagtahod nato, pagtahod ninyo sa inyong bana. Ingon si Pablo, dili sama ni bisan kinsang tao, dili ni bisan kinsang inila, mga artista pa nagkinsa na diya. Ingon si Apostol Pablo, sunda og tahura ninyo ang inyong bana, sama nga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. Wala magpasabot mga kaigsunan nga kung nagtahod kas bana, automatic nagtahod ng kas Ginoo. Kay dunay mga bana nga wala pas Ginoo. Dunay mga bana mga kaigsunan nga wala pa dihas Biblia. Ang giingon dinhi, tahura og sunda ninyo ang inyong bana sama nga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. So diha nimo makit-an mga kaigsuonan kos Ginoo ang mga pamaagi, ang angay buhaton, asa dapat mahisama. Kung nagsunod ka o nagtahod kas Ginoo, nan tahura og sunda inyong bana. Giyon sa man nimo pagtahod ang Ginoo. Giyon sa man namo pagtahod, pagsunod. Una sa tanan, mga kaigsuonan, kinasing-kasing. Kung gitahod nimo ang Dios nga kinasing-kasing, nan buhatan na diha sa imong bana. Dili maayo nga ikaw nagtahod kuno ha is Ginoo sa kinasing-kasing, apan ang imuhang pagtahod o pagrespeto sa imuhang bana dili kinasing-kasing. Kinahanglan kinasing-kasing. Ug maunib ang pinganan ang pagtahod sa asawa ngadto sa bana ngadto sa asawa, kay pag tinahuray man. Nganong miingkong ang pinganan? Kay mauni gitan-aw gitutukan sa inyong mga kabataan. Diha sila magkat-on kung giunsa ninyo pagtahod ang usag-usa. Kung gitahod sa asawa ang iyang bana sa kinasing-kasing, maunay makit-an og mabalaan sa inyong mga anak, maunay ilang sundon og buhaton, mao po na inyong anihon.
kung unsay gibuhat sa inyong mga anak, diha ninyo, tungod na kay maoy ilang nakatunan, ilang nakita sa inyong pagsunod o pagtahod sa usa-usa sa bana o kasawa. Mao nang ang banag asawa sa panahon nga magtinahuray ang binganan. Kabalo ba mo mga kaigsunan, ang pagkaguba sa pamilya wala magsugod diha nga naguba, nagsugod diha sa pagtukod. Sa inyong pagpuyo, sa inyong pagtukod sa inyong pamilya, nagtukod gani tungod lang sa kaibog, tungod lang sa kaikog, nagminyo mo, nagpuyo mo, nag-uban mo, tungod lang sa kaikog, tungod lang sa kaibog, kaulag, nga way labot ang Dios. Siguro enjoy kaayo sa permero, grabe ka enjoy mga kaigsunan, pero dagahan kaayo nga sobras ka enjoy, ning pulipod ang sobras kasamok, nga walay sama kakasamok, grabe kakasamok, nga murag batio na nimo ang murag ikamatay na. Nganuman misulod na ang mga anak sa problema. Ang kanang pagguba sa pamilya wala na magsugod diha sa paghitabo, diha sa nahitabo na nga nagkabahin-bahin, nagkawatak-watak na, nagsugod na diha sa pagdumala. Diha pa lang sa pagdumala, mga kaigsunan, diha nagsugod ang tanan. Unsay makitaan, mahitabo sa unahan, diha nas pagdumala nagsugod ang tanan. Kung ang asawa ug anak, mga kung ang asawa ug bana, mga kaigsunan, magsigig lalis, magsigi og siningkahay, ang audience ang inyong mga anak, ang referee ang inyong anak, maunay ilang makatunan, maunay ilahang maikinabuhi, ug maunay mo balik ninyo sa panahon nga sila managko. Mauna nga ang sugo ug ang mga pamaagi aron ang pamilya magmalipayon, aron ang anak dili mahimong dautan nga mo'y muhatod og ang giingon ka kanina, ang anak nga dautan maghatag rag kaguol sa ginikanan, unya ang kaguol muhatod nimo sa inahinay nga kamatayon. Grabe no, niligayo nga grabe to ka-enjoy, grabe ka malipayon sa kalit dahil sa hilom, murag gi-underground rakas kaguol. Unsay hinungdan tungod ra di ay nas inyohang relasyon sa usa sa bana o asawa. Mao hinungdan diha sa Epeso Kapitulo 5, 21, gideklara na diha nga tungod kang Kristo pag tinahuray ka mo, ang asawa mo tahod sa bana, musunod sa bana. Pag abot sa 23, ingon dahil siya kay ang bana mao ang ulos asawa, ingon nga si Kristo mao ulos amahan sa simbahan, o si Kristo mismo mao ang maluluwa sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Busa kinahanglan mo tahod o musunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon man ang simbahan nagtahod o nagsunod kang Kristo. Pag abot sa 25, ingon dayon,
Mga bana, higugma ang inyong asawa. Ingon nga, gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang kaugali, kinabuhi, alang niini. Ang responsibilidad sa bana maong paghigugma sa asawa. Ang pagtugyan sa kusog, ang pagtugyan sa tanan na niya, para ang iyang asawa ang proteksyonan, para ang iyang asawa mga kaigsuonan naasay seguridad mga kaigsuonan. Malinaw na yung asawa kung ang bana kanunay na nalipod sa asawa. Mauna nga ang asawag bana mga kaigsuonan kinahanglan dunay pagtinahuray sa usa. Dapat napahiluna siya sa dapit diin dapat siya ibutang. Ang bana ang asawa. Dili gyud na pwede nga mahimo ang bana nga mahimong asawa. Dili sad maayo nga ang asawa mahimong bana, maunay mahigugma ug mutugyan sa tanan na niya aron maproteksyonan ang bana. Lain sad kayo nga ang bana nay murag ikog, musunod-sunod mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Dunay mga pamaagi mga kaigsuonan unsaon pag lig-on ang relasyon sa usag-usa. Unsaon pagtahod sa bana o sa asawa nga tos bana. Una sa tanan maong pagrespeto. Kanang pagrespeto mga kaigsuonan imong makit-an diha sa pag-atiman. Inigabot sa bana dapat ang asawa mo timbaya dayon. Dong, kumusta imong trabaho? Kanang excited ka ba ni uli imong bana? O niya kung asawa na po'y mulakaw, excited po ang bana nga ni uli ang iyahang asawa. Kinahanglan dunay pagbati ang usag-usa. Na ay concern ang usag-usa. Aron mas malig-on mga kaigsuonan ang magtiayon, kinahanglan kanang gugma dili lang sa pinulungan, kundili sa batasan o sa binuhatan. Imo nang mapakita mga kaigsuonan diha sa panahon nga magkita mo, mag-abot mo sa dihang mauli imong bana, sa dihang mauli ang imong asawa. Kay ikaw ang naghulat, ikaw ang excited. Ikaw mo tunol og tubig, dong day tubig dong. Matandog ang kasing-kasing sa bana. Malig-on siya, malipay siya, madasig siya. Damor nga imo nang buhaton sa panahon nga muuli ang imong ang imong bana. Muuli siyang malipay no, excited nga muuli moabot ta sa inyo ha. Kay kabalo siya nga inig uli, dunay mo atiman niya. Dunay mo tunol niyang tubig, dunay mangutana niya, dunay mangumusta niya. Pero kung tagbuon ni mo giyaw-yaw, wala ka kabalo sa naagian, wala ka kabalo sa mga problema, wala ka kabalo mga kaigsuonan nga duna daytoy mga naagian nga mga problema, disgrasya sa panadiha. Duna dayto siya gihambing nga kaguol, kakuyaw, kakulba, kakubla. Muna nga sa mga usag-usa dapat arrange. Kung ikaw nabilin sa balay, dapat nag-ampo ka sa lakaw sa imuhang kapares. Kung ang imong kapares mo inilakaw, kung ang imong bana mo inilakaw, ikaw nga asawang mag-ampo ka, kay safety man ka sa imuhang balay. Mag-ampo ka sa lakaw sa imong bana, aron magmalampuson ang imong bana. Lord, ubani ang akong bana. Padad ikanunay sa imong gamahanang mga anghel. Ayaw tuguti nga dunay dili maayong mahitabo. Ilayo hinuon sa mga kakuyaw. O ilayo siya sa mga pagsulay.
Maunay buhaton sa mga nabilin. Maingon man kung asawa mo'y malakaw, padayon nga dadon nimos mga pagampo imong asawa nga milakaw. Naming biyahe sa gihapon maimong pangayoon sa Ginoong proteksyon ang panag-uban. Usas makapaguba o makapawagtang sa kalinaw o kalipay sa pamilya mga kaigsunan. Mao ka ng mga pulo nga dili gyud maayo. Mao nang kaganina naghisgot tag pulo nga makakuba. Usa na ni ana kanang panginsulto. Dili man gud na pagtahod mga kaigsunan. Ang pakita o gitudlo sa Biblia aron ma-maintain ang kalinaw o kalipay sa pamilya mga kaigsunan. Aron kanunay na ay maayong panglawas, mura bitaw mo ga vitamins. Makaingon ang mga tao nga, kamo ba, Mari, Mads, mura ma mo ga vitamins o sa may inyong vitamins? O sa may vitamins ninyo, Mother? Brad, o sa may inyong vitamins? Nindot lagay kay mo lawas. Wala kay mo yung mga sakit-sakit. Ang sikreto mga kaigsunan, maura di ay ang pagkamalipayon. Ang problema, ang gipakita dito sa panultihon mga kaigsunan, ang makapawagtang sa kalipay, ang makapawagtang sa kalinaw, kanang mga anak. Ang giingon dito, ang buhat sa ang anak nga dautan maghatod drag kaguol sa ginikanan. Unya ang kaguol muhatod sa ginikanan sa hinay-hinay nga kamatayon. Daghan ka mga inahan nga bata pa murag tiguang na. Daghan nga mga papa bata murag senior na. Nganuman na problema naguol sa problema sa ilang mga anak. Kay ang ilang mga anak dautan. Walay respeto. Dili matinahoron. Doon na pa'y uban mga kaigsunan maluya sa ilang pagpangalagad kay pastor, leaders, pero ang mga anak buluyagon. Kanus ama na nagsugod nga nung naguba ang pamilya. Igsuon ko sa Ginoo nagsugod na samtang bata pa. Wala na magsugod sa dihang dagko na. Wala na nagsugod og naumol kanang kagubot sa dihang nahitabo na. Nagsugod na sa paggani mahitabo. Sa unsang pamaagi. Kung ang asawa og bana sige glalis, ang makaguba sa relasyon or sa makapawagtang sa kalipay o kalinaw sa Pinoy-anan, dahil mo puli dahil nagmuhari dahil ng kaguol mga kaigsunan, kanang pagsigi o siningkahay, inawayay sa magtiayon. Inig-abot sa bana, musingka ang asawa, karon-karon pa man ka. Ang ilang anak na nagtuon, nagmodule, makuyawan. Makugang-kugangan. Kabalo ba mo? Kamu biyay gipanid-an sa inyong mga anak. Hinumdumi ang ilang hunahuna, ang ilang utok empty. Nangandoy na sila, unsay ilang ibutang sa ilang utok. Ang ilang empty, ang ilahang utok, daghan pa kay bakante, empty pa. Nanay unod siguro, pero daghan pa kay bakante. Unsay ilang makit-an, maunay ibutang sa ilang hunahuna. Maunay ilang makatunan. Kon kamong mga magtiayon, asawa, bana, dili mo magtahod sa usag-usa. Kanang wala mo ma-arrange, na disarrange mo. Wala mahanay, wala mapahiluna. Ang inyong pamilya paingon sa gubot, labaw pas lukot. Paingon nas kagubot,
Matingala lang ka nga grabe ang panalangin. Kanunay kang magpakaon, kanunay kang magkumbira. Pero sa kalit, nawagtang ang panalangin. Daw nimpuli ang tunglo. Nagkagubot. Wala na magkasinabtanay. Dili na diha na hitabo. Dili na diha nagsugod. Nagsugod ka ng maong hitabo sa dihang gagmay pa ang imong mga anak. Tungod kay dunay mga inahan nga inigabot sa bana, sugaton na yaw-yaw. Sugaton na yaw-yaw ang bana, mga kaigsunan. Unsa ang makaguba sa relasyon sa pamilya? Dili ang daotang anak. Kanang panginsulto, unrespect sa usag-usa, bana o asawa. Diya na nagsugod. Wala na magsugod sa kinabuhi sa inyong anak. Nagsugod na sa inyong pag-uban, kuyog sa inyong anak. Inyong gihimong audience, tigtanaw, tigripiri ang inyong anak. Unsa ang makaguba, mga kaigsunan, sa relasyon sa pamilya, sa makaguba sa kalipay, kalinaw sa pamilya? Una, kanang kanunay, panginsulto. Ang asawa manginsulto, ang bana insulto. Inigabot sa bana, murag magproblema ang asawa. Inigabot sa bana, murag nakuyawan ang asawa. Dili malipayon. Hinumdumi, gisudong mo sa inyong mga anak. Nagtanaw ang inyong mga anak sa inyong hitsura, naminaw ang inyong mga anak sa inyong sinultihan. Kung doon na mo'y mga misunderstanding, ayaw gyud ninyo padungga inyong mga anak. Para mahilot ka na bitang walay mga misunderstanding, labi na kung naay mga lakaw. Ang pinakamaayo, ang asawag bana, kinahanglan ka makabalo kung asa. Ang asawa nakabalo kung asa ang lakaw sa bana. Maingon pod, ang bana kinahanglan masayod kung asa ang lakaw sa asawa. Kinahanglan magpananghiray, mananghib yun ang usag-usa. Itawag na siya, kinahanglan na akmoy good communication. Nga anang lugara, di na ka pwedeng matawagan kay wanay signal. Magpahibulok ka kung kinsay nilakaw ninyo. Kung asawa man, ang bana man, kinahanglan magpahibalo sa usag-usa. Doon na may mga panahon nga dili gyud magpahibalo ay sa usag-usa tungod kay naay mga lakaw, mga kaigsuon nga pinakalit. Kinahanglan naay adjustment. Kinahanglan kabalong mo sabot ang bana o asawa. Aron inig uli, mga kaigsunan, dili nimo mainsulto ang imong mahal sa kinabuhi. Imo gunang mahal sa kinabuhi. Wala may laing mahal nimo sa kinabuhi, imong pamilya. Higugmaa siya samtang buhi pa. Tahura siya kay maunay gi bilin sa Ginoo nga pamaagi. Aron ang pamilya magmalipayon, aron ang pamilya magmalinaon, nga muhatod sa kinabuhi nga layo sa balatian ug layo sa mga sakit. Kay ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Inanay nga kamatayon ang pagsubok kanunay. Ang pagkaguba sa relasyon sa pamilya, muhatod gyud nagkagulanan. Maguba ganig relasyon, mga kaigsunan, muhatod gyud nagkagulanan. Muhatod nagbalatian. Usas mga bantayanan kanang panginsulto, kanang pagsaway. Kinahanglan ang usag-usa, bana o asawa, kinahanglan dunay taas, lapad, habog, lawom ug respeto sa usag-usa. Kinahanglan concern. Ayaw tuguti nga ikaw nga asawa ang imong gilibak imong bana.
Ikaw nga ba na ang imong gilibak ang imong asawa? Ayaw na tuguti. Proteksyon ang imong pamilya. Proteksyon ang imong mga anak. Imo nang responsibilidad ang pagproteksyon nila. Kamo mga ulitaw dalaga diha pagkaton mo. Kay basig ngisi-ngisi mo diha. Nawa mo ka, nalimot na mo nga paingon mo ana. Walay dalagag ulitaw nga dili maibog ug mahigugma. Mubutok-butok na ganay ng inyong kasing-kasing pagbantay mo, mukalitra mo minyo. Munang paminaw mo diha. Tarong nga inyo nga kinabuhi. Andama kanunay nga dili mo magkalisod. Kay kasagarang hinungdan nganong mag-away, walay pagsinabtanay tungod sa kawaladon. Pero kung naay Kristo, bisag unsa pa na nga kawaladon, malipayon gyapon. Malinawon gyapon tungod sa saad sa Ginoo nga kung naay Kristo, malipayon ang tibuok pamilya. Sunod mga kaigsunan kanang makaguba sa relasyon sa pamilya, una insulto, dayon kanang pagpanlibak o kanang kakulang sa informasyon. Kana bitang dili mananghid, ikalitrag kawagtang. Ang bana gikapoy, ang asawa ba gikapoy, mangutana sa mga anak sa imong papadong. Ay ito amo to nilakaw. Mura man nagwala kay pamilya. Wa man ka mahigugmas imong pamilya. Hinumdumi kung maunay makita sa imong mga anak, maunay ilang buhaton. Sa panahon mga kaigsunan nga magdako na sila, matingala lang ka. Nganong ang kalinaw kalipay nga kanhi maoy nagharis imong Pinoy-anan, hinanay na hilis. Tungod kay imong anak dautan. Anong dautan man? Kay dautan ang ilang nakita o nasaksihan sa inyong panaguban. Bisan saon ninyong tudlo ang inyong mga anak. Nga pagbinutan mo dong, pagbaton mo respeto. Pero kung sige nilang makitaan madunggan nga kamo wa mo'y respeto sa usag-usa, wa mo'y pagtinahuray sa usag-usa, wa'y pulos ang inyong pagtudlo nila. Kaya ang epektibo nga pagtudlo paggiya nila, mao nga nakita nila ang imong istorya. Nakita nila ang inyong itudlo nila. Ayaw gyud tuguti nga mulakaw ka nga murara kag tagulilong. Nga ang imong mga anak, imuhang asawa, imuhang bana, wa gyud masayod kung asa ka. Patugam-tugam di kag binyo. Puday buot. Munang kamong mga dalaga, mga ulitaw, pagkatuon mo respeto, una sa tanan, diha sa Ginoo. Kay kung gitahod ninyo ang Ginoo, buhatang atos imuhang pamilya. Ingon diha mga kaigsunan, mga asawa, tahora, sundan ninyo ang inyong bana sama nga nagtahod o nagsunod kamo sa Dios. Ang imong lantahon mga kaigsunan, kung wala kay pagtahod sa imuhang mamag, papa, or kaha sa imong banag asawa, klaro kayo nga wa kay pagtahod og respeto sa Ginoo. Kay kung naa kay pagtahod og respeto sa Ginoo, mabuhat nimo ang pagrespeto o pagtaod sa usag-usa. Sunod mga kaigsunan, likay kining pagpanglimbong. Ayaw gyud buhata sa imong bana, sa imong asawa kining pagpanglimbong, kanang pagpamakak. Mangutana ang imuhang bana, asa naman na itong sweldo? Ay, kuha na. Nahurot na. Nya na ito'y gitipigan. Nahurot na. Perting kinayod ang bana mga kaigsunan. Trabaho dito, trabaho diri, nag-overtime. Kay para gyud dili magkautang-utang ang asawa. Kaya na mga bana, mga kaigsunan, responsibilidad yun sa ilahang papel sa ilang pagkabana. Dili sila malipay nga mapasagdan ang ilang asawa. Dalaygon ang Dios sa mga banang inanang kinaiya. O niya, ayaw gyud tuguti nga kanang pagpanlimbong, pamakak.
Unya, nakitaan ka sa imuhang anak nga nag-iapihap kag kwarta. Unya, niabot ang imong bana, gikalit imong tago. Unya, nang musta ang imuhang bana day, napatay pondo diha. Dong, wala na gyud ta, kinanglan na gyud tang mangutang. Unya, imura din gitaguan ang kwarta kay imura din ipagwapa. Kaway ayo. Yang imong anak nakabalo, wa na. Ikaw ray naguba sa imong pamilya. Wala na magsugod dito sa nahitabo. Nagsugod na sa imong pagdumala sa imuhang pamilya. Napakyas sa pag tuman sa saad. Kana bitang ni saad gaon niya imong pakyason. Mauna gani makatunan sa imuhang mga anak, maunay makit-an. Ilara po kang saad-saaran. Pero himo, himan-himan, ilara day nga pakyason. Mauna nga, likayin ang tanan, kinahanglan, na ay pagpinasaylo ay, o kabalo kang mo pasaylo, kabulo po kang pasayloon sad ka. Maunay pinaka-importante mga kaigsunan nga ron ang pamilya magmalipayon. Aron ang pamilya malig-on, magmalinaon. Ang asawa mga kaigsunan dili gyud dapat manginsulto sa bana. Maunay giingon diha nga ang asawa mutahod ug musunod sa bana. Maunay pinaka bantayanan mga kaigsunan kus Ginoo nga dili gyud dapat ang asawa manginsulto ngadto siyang bana. Kay gitan-aw mo sa inyong mga anak. Unya ang bana sad kinahanglan antigo pong mo adjust, musabot sa asawa. Pag sinabtanay ang asawa kinahanglan maminaw sa bana, ang bana kinahanglan sad maminaw sa asawa. Kay kung kana mo'y makita sa inyong mga anak, sa panahon nga makigsulti mo nila, paminawon sad mo nila. Kay ilamang nakatunan ang pagpaminaw, nakatunan man nila mga kaigsunan ang paghatag og panahon sa sagusa. Hinumdumi mga kaigsunan, ang inyong mga anak walay lain nga magtutudlo, walay lain nga pastor, mama ug papa. Kapila na nato na giwali diri mga kaigsunan. Nganong kanunay nang giwali diri sa atong programa kay ang giampingan sa Ginoo ang matag pamilya. Kay sa panahon nga ang pamilya magkahiusa, ibubo sa Ginoo ang panalangin nga walay sama. Di na mo magkalisod-lisod mga kaigsunan. Kinahanglan asawa kanunay magpaubsanon, mausad ang bana, kantigong magpaubos. Ang asawa kinahanglan musabot sa bana, ang bana sad kabalo pong musabot sa asawa. Ang asawa mga kaigsunan kinahanglan kabalong muda og mga istorya nga mao'y makapalig-on sa pamilya. Mausab ang bana, kinahanglan kabalong mo dala og mga pinulungan og mga mensahe nga mao'y makapalig-on sa pamilya mga kaigsunan. Ako sa ning tagaan og pagtagad mga kaigsunan kos Ginoo. Okay, awit makalangit, dili ko ibaylo. Nanay
Okay, salamat sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Padayon ta mga igsuon, na kinahanglan ang usag-usa kana bitang mudawat og istorya, ang bana mudawat og istorya, ang asawa mudawat og istorya. Kanang istorya nga dili siningka, dili murag dili kanang bugnaw lang ba, abi nimo dong. Pero kung mga kana bitang rebuke na, kanang mga rebuke, buyagon nimo imbana, buyagon nimo ang imong asawa, kinahanglan mo adto mog mga lugar nga dili kuyog ang inyong mga anak. Daghan nga mga pamaagi nga aron dili mo kuyog ang inyong mga anak, kabalo na mo anak. O adto mog mga lugar nga kamuran duha, istoryahanay mo o niya ang inyong tan-awon kanang solusyon. Dili ninyo hisgutan kanang makapasilaob, hisguti ang makapapalong sa kasuko sa usag-usa. Kay maunay Yahweh aron malayo mos balatian. Maunay Yahweh mga kaisunan aron walay sakit nga maghari sa usag-usa. Sige mo rebuke, sige tag ampo nga Lord, tagai may bayong panglawas, ilayo mis mga balatian, pero gi-underground di mo balatian. Sa unsang pamaagi ang inyong mga anak nakakat-on sa dili maayo nga pinulungan, batasan, kinaiya. Ilan ang dadon unya kon unsay ilahang nadungog multiply na siya. Kung unsa kabati ang ilahang nadungog, mas mo grabe kabati kung sila na'y mugamit sa istorya. Unya maunay muhatag nilag, maunay makahimo nilag kadautan. Kung dautan na ang kinabuhi sa imong anak, dili na sila maistoryaan, kay maumay ilang nakitaan nga ikaw mismo amahan og inahan dili mo maistoryaan. Mauna nga kinahanglan mo tahod gyud ang usag-usa, ipakita gyud ang unsay dapat ninyong gustong makatunan sa inyong mga anak. Kamoy mubuhat og example ngadto sa inyong mga anak. Ayaw tuguti nga nagtudlo mo nga mahimong kawang, kanang mo ingon mo nga ayaw pag bisyudong, ayaw pag sukuldong, pero ang inyong gipakita sa inyong mga anak, nagsinukulay mo, nagsiningkahay mo, naginawayay mo. Dili gyud paingon ang inyong pamilya sa panalangin. Dili gyud paingon ang inyong pamilya sa kalinaw, sa kalipay. Paingon ang inyong pamilya sa kakubot. Munang ayaw tuguti mga kaigsunan nga kung doon na may mga misunderstanding ang asawa ug bana, palayo mo sa inyong mga anak, distansya mo dong, diri ra usa mo inday. Doon na may atuon sa imong papa. Naaman na mo ayaw kung gagmay pa inyong mga anak. Halas sampita inyohang mga kaila, higala, inyong pamilya diha. Ibilin usa ninyong mga anak. Pag-istoryaan ninyo. Nya sa dihang mag-istorya mo, mag-ampusa. Murag husay mo sa problema mga kaigsunan. Dali ra kay husayon. Oy, basta kay na prayer. Ang Kristohano naman ang usa-usa. Naa na may pagtuo ang usag-usa. Ikaw nga bana, ikaw nga asawa, doon na mo'y katungod sa usag-usa. Ang bana, ang kinabuhi sa bana kung imong lantawon, dili na siya mo'y naikatungod sa iyang kaugalingon, kundi ang asawa na.
ang asawa dili na siya mo'y naay katungod sa iyang kagalingon kundi ang bana na. Mauna nga naipagsinabtan na. Pero kung giisip nimo nga ang imong asawa way katungod sa imuhang pagkabana or ang imuhang bana way katungod sa imong pag-asawa, dili mo hari ang gugma. Dili masulbad ang problema, mo resulta gyud na kagubot. Unya ang pamilya na si kagubot nga masaksihan sa inyong mga anak, labaw pa na sila kadautan. Unya unsa may inyong samputan, ang samputan ana mga kaigsonan, balatian. Nya ang inyong gipangayo, Lord, taga-ikog maayong panglawas. Dili na moabot. Gusto ka nga moabot ang maayong panglawas, ayaw tuguti nga makadungog ang inyong mga anak sa mga bati nga mga pinulungan. Noon, paningkamuti nga ang inyong mga anak kanunay makasaksi og makadungog sa mga pinulungan gikan sa amahan. Ang mga pinulungan nga gikan sa amahan, I love you, Day. I love you, Dong. Wow. Ang pinulungan sa gikan sa Dios, mga kaigsunan, pag-amping mo, pag-amping Dong, pag-amping Day, ayaw pasagad. At imana ang imong kaugalingon. Unya makitaan sa imong mga anak nga nag-ampo ka while ang imuhang bana, mga kaigsunan, nanimpalad, nangitag pagkaon, nanarbaho, samtang nag-ampo ka, mga kaigsunan, maunay makatunan sa imong mga anak. To God be the glory, mga kaigsunan. Paingon mo sa panalangin nga way katapusan. Munang batasan na. Paningkamuti nga mabatasan ninyo ang kinaiya ni Kristo. Ang pagkamay ng puon, ang pagkamapasalamaton, kabalo nga mo entertain, kabalo mo tagad. Kinahanglan ang asawa kantigong mo tagad sa dihang mo abot na ang bana. Kinahanglan ang bana kantigong mo tagad sa dihang mo abot na ang asawa. Kabalo mo entertain, kabalo mo abi-abi. Dili maayo nga, maayo ra mo abi-abi, maayo ra mo abi-abi simbahan. Kung giunsa na to pag abi-abi ang simbahan, sis, good morning, happy Sunday, blessed Sunday. Dadon nimo dito sa lingkuranan. Kay giabi-abi, gi-welcome nimo ang imong mga kaigsuonan. Buhatan na sa imong Pinoyanan. Wow, salamat sa Ginoo sa iyong pamaagi. Buhatan na. Good morning. Good morning, love. Good morning, honey. Good morning. Basta may inyong sangot. There. Father, mother. Good morning. Basta man. Amua, mong sangot sa kong asawa, bis. Morning, bis. Good morning, bis. Wow. Ako mga anak, inig mata anak nila. Mudagan na sila. Morning pa. Morning ma. School na ko pa. Salamat. Nindot kayo paminaon, mga kaigsoon. Nindot kayong paminaon. Nagsugod ang kalipay, ang kalinaw, diha sa inyong komunikasyon sa usag-usa. Bana, asawa. Unang kamong naas, mga kaigsunan nga naas kabukiran, naminaw mo sa sign ni FM. Sugdi ninyo ang pamaagi, pagtukod sa pamilyang malipayon. Pamilyang malinaon, exercise ninyo. Pasudunga ang inyong mga anak. Padungga ang inyong mga anak. Palantawa ang inyong mga anak sa inyong gugma sa usag-usa. Pagrinespituhay, pagminahalay, pagtinagdanay, pagkinahanglan kabalo kang mo abi-abi. Dayong mata, pag-ampo mo. Pag-ampo mo yung pinaka-importante. Daig mo sa Ginoo. Kanta mo awit makalangit. Dayong
good morning sa usa. Good morning. Blessed morning. Wow, glory to God. O niya, paamino nimo ang mga anak para na sila'y makatunan. Ya imong mga anak, inong good morning dong, good morning Inday. Kumusta imong pagkatulog? May mensahe si Lord. Kanindot. Di ba? Enjoy kayong pamilya mga kaigsunan kung hanay kayo. Sakto kayong pagkapahiluna, labaw sa tanan ang imong pinulungan. Enjoy lang God. I-practice ni mga kaigsunan. I-practice lang. Nya kanunay ideklara ang blessing. Good morning. God bless you. Blessed morning. O niya unsa mang adlaw. Unsa mang adlaw ugma. Blessed Saturday. Wow, glory to God. Anara. Ideklara gyud ang blessing. Ideklara kanunay ang panalangin. Kaysa panahon nga kanunay nimong ideklarar ang panalangin, panalangin gyud mo abot. Kay kanunay nga proteksyonan sa Dios ang usa ka tawo nga kanunay nagsultig panalangin. Hallelujah. Kanunay proteksyonan sa Dios ang tawo nga nagsultig kadaugan. Kanunay ubanan ug malipayon ang Dios nga mutabang mutagbo sa tawo nga nagsulti kanunay mga pagdaig, mga pagpasalamat ngadto sa Dios. Moingon kanitag panalangin kanang pagdaig mga kaigsunan. God is good. O niya dias mga pagpasalamat mga kaigsunan, moingon ka nga. Kumusta yung pagkatulog? Salamat sa Ginoo. Kumusta imong pagkatulog? Dong, day. Maayo man pa, maayo man maa. Salamat sa Ginoo. Dayong with smile. Kanang gaan, mag-practice ka. Mamang papa, pag-practice mo. Kay kamoy kitanaw sa inyong mga anak. Ayaw dada ang problema sa trabaho. Ayaw dada sa inyong pamilya. Ang problema sa trabaho, dito na sa trabaho. Kung nagka-problema inyong trabaho, ayaw na dada sa inyong pamilya. Kay dili na maoy gikinahanglan nila. Ang gikinahanglan nila nga miuli ka nga malipayon. Nakakita sila nga malipayon ka. Hinumdumi ang kasing-kasing ni Lord. Matandog. Nga bisan kung sa imong trabaho na ay mga problema, pero ang imong dagway o itsura nga to sa imong pamilya naa sa presensya ni Lord. I-practice na. Dili palagi ulahi ang tanan. Grabe mo panalangin si Lord. Dili sa mo pugong-pugong sa tao nga iyang gikaymutan. Kung mahimaya ang Dios, malipay ang Dios sa inyong pagpuyo dias pamilya, hinumdumi ang Dios gaan kayong mo release og panalangin. Wow. Tanawa ra God. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Kanindot sudungon sa Dios nga ang bana, ang asawa bisan kung naay problema silang trabaho, pero ang iyang gidala dili problema, ang iyang giuli puro panalangin. Ang kalipay, ang kalinaw. O niya mingon dayon ang asawa, kumusta man imong trabaho? Ato ra na istoryaan kay napay anak. Di na lang. With smile. At imanda dayon iyang bana kung siya ay niabot. At imanda dayong asawa kung siya ay niabot. Bisag wa say dala, importante ang iyang gidala. Presensya ni Lord. Presensya ni Lord. Unsay naa sa presensya ni Lord? Kalipay. Kalinaw. Smile. Ang smile, usa na ka bitamina nga dili mabayran. Usa na ka bitamina mga kaigsunan nga magdala og kaayuhan. Kanang imong smile. Smilingi imong bana, imong asawa, ang kasing-kasing anak murag magbayak kanunay. Di ba? Kasagaran mga kaigsunan ipakita nga nagbugot, naguul, ugma naguul, nagbugot, ugma naguul. Usa may imong maani, sakit.
balatian. Sige tag-ampo, Lord. Panalangin ko, proteksyon ko, maayong panglawas. Inig-ampo, pasalamat, Lord, maayong panglawas. Saan na pag-abot sa maayong panglawas, mga kaigsunan, nga ang naong nag-welcome na magbalatian. Ang hitsura, nag-welcome na magsakit. Ayaw, welcome ang mga balatian sa imong hitsura. Ayaw sugot nga magunit ang mga problema, ang mga balatian, sakit sa imong hitsura. Inigatubang nimo sa imong asawa, inigatubang nimo sa bana. Smilingi. O niya, makakita ang imong mga anak. Suhiro na nila. Wow. Ang Diyos nga magsudong ninyo, o niya inigsusi niya ninyo. Bisa na amoy problema, nagmalipayon gyapon mo, kinsa may dili matandong nga kasing-kasing anas Ginoo. Ha? Imin ang usa ka amahan, mga kaigsunan, magsudong sa siya mga anak. Nabisan og naay problema, malipayon gyapon sila. Siya nga ginikanan na nagsudong siya mga anak. Wow. Malipay usab siya. Dalaygon ang Dios, mga kaigsunan, aron ang imong pamilya, mga kaigsunan, magmalipayon. Aron ang imong pamilya kanunay magmalinaon. Exercise ang imong nadunggan karon. Ayon ni buhata samtang tigulang na. Hinuon buhata samtang bata pa ug adlawan pa. Ang pagkamalipayon makayo sa panglawas, unsaon aron malipayon ang imong pamilya, mga kaigsunan, ilito kanunay ang mga pulong nga mag-welcome og panalangin. Ilito kanunay ang mga mensahe nga maghatod og panalangin sa imong pamilya. Matag buta ugma, inig mata ninyo kung layo ang inyong mga anak, naamo sa pagpanarbaho, naamo sa gawa sa nasod, naamo sa inyong trabahoan, nag-istiin mo, tawagi inyong pamilya, tawagi mong asawa, makadungog ang inyong mga anak. Good morning! Kumusta mo diha? God bless you! Good morning! Happy Saturday! Blessed Saturday! Wow! Glory to God, mga kaigsunan. Exercise lang. Aron, dili mubiya ang kalinaw, dili mahilis ang kalipay, kanunay mag-welcome og panalangin. Kunya, ayaw hisguti itong mga kagahapon, mga kaigsunan nga nagkagubot mo. Ayaw hisguti itong mga panahon nga nasakitan ka, giinsulto ka. Ayaw na hisguti. Kay nag-welcome mo ang nagbalatian, nag-welcome mo ang nagsakit. Ang inyong income sa inyong trabaho, adto nas mga tablitas, adto nas mga resita, mga kaigsunan. Ayaw mong sugot nga mahimong kawang ang inyong mga hinaguan. Proteksyon ni magsugod nas imong sinultihan. Hallelujah. Glory to God, mga kaigsunan. Ingon diha sa sulat ni Apostol Pablo, kinahanglan nga magtinahuray kamo. Asawa, tahura og sunda ang inyong bana sa mga gitahod o gisunod ninyo si Kristo. Hallelujah. Glory to God. Salamat kayo sa Dios, mga kaigsunan, siya mga minsay. O niya sugod karon, ideklara kanunay ang mga maayong pulong. Ideklara. Ugma, sunod simana, sunod bulan, mga tuig, mga kaigsunan, matingala lang ka nga ang mga panalangin dili na nimo pangitaon. Dili na nimo gukdo ng panalangin. Kusa nang niabot. Kusa lang mo abot ang panalangin. Kay ngano man,
Since nga nakadungog kas mga pamaagi, aron ang imong pamilya malipayon, imo dayong gi aksyon, imo dayong gi trabaho, imo dayong gibuhat. Ugma inigmatan ninyo. Day, good morning. Bless Saturday. Unya ang banas ang sawasa dong. Good morning. Bless Saturday. Makadungog ang inyong anak nga nangatulog. Wow! Malipay na sila malig-on. Proteksyonan na sila. O walay mga balatian na mutakboy bisan unsa. Glory to God. Exercise lang. Exercise. Bless you. God bless you. Salamat ta sa Ginoo mga kaigsuonan sa iyang mga mensahe. O sa Shine FM, pinaagi ni Pastor Kim Ryan Makasaol o ni DJ Christian, no? Ang Dios magpanalangin ninyo diha tanan. Salamat ka inyong kinabuhi. Magampo ko mga kaigsuonan nga mga pulong sa Dios dili lamang kutob sa pagpaminaw kundi sa pagpraktis o pag-apply niini. Ama na mo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imong mga pulong mga mensahe. Nga imuhang gihatag kanamo diin among nakatunan ang mga pamaagi aron ang among pamilya malipayon. Imong gipakita unsay hinungdan nga nung magkasakit ang tao. Tungod di ay na sa dili maayo nga kinaiya sa tao. Nahimong dautan ang kinaiya. Ug amahan, among gipangayo nga ang among nakatunan, among nadunggan karon, amo kining buhaton. Aron ang kinaiya nga dautan mahimong mamayo. Aron ang pamilya nga naguba mahimong mamayo. Salamat amahan, Dios nga makagagahom nga nagatudlong nagagiya kanamo nagapahinumdom. Kao Dios magauban sa akong mga kaigsunan, akong mga kaigsunan nga mga listeners sa Shine FM, ug sa akong mga kaigsunan ng mga viewers, I declare blessing, I declare healing, I declare anointing in Jesus name. Salamat Ginoo, ikaw magabantay magapanalipod sa tanang mamahulay sa kagabion, sa tanang magtrabaho, ikaw Dios panay magauban magagiya kanilang tanan. Ako silang isalig kanimo, ako silang itugyan kanimo. Guniti sila, tipigi sila. Sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus, in Jesus name. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Kini yung suon Pastor Gideon sa gihapon. Moingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ni nga tagaan og pagtagad, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, ugma maguban-uban gyapon ta adlaw sa Sabado ugma. Unya kinahanglan lang nako nga tutukan lang nako ugma ang worship team. O hinungdan dili ko ka-live ugma sa gabi. Buntag magka-live ko. Inyong igsuon Pastor Gideon moingon, ang Dios magauban magapanalangin kini tanan. Good night. God bless you. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tahanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo. Dili mausap ang saan
daon sa trono mo. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhanan, nagtulo sa tanan, katawhan mo giandan. Wa na'y laing gabayan pa, ang Biblia kumplito na, na akong buhing giyan. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi